panaway ba ibalik ko lang. Okay lang. Ako man dawaton akong tingog murag tiki nga napiit. Sagdi lang kay kita ko sinayawan ni Gwen pod. Mura man po mahigalag tiki na put lagi ko. At least tabla me. Straight to the point. Nagunas to may sgutanan karong buntaga mahigala. Gobernador Gwendolyn Garcia gipangayuan og katinawan sa ombudsman nganong di siya angay nga i-contempt tungod sa wa pagtuman sa kamanduan niini nga unom ka buwan nga pagpaubos sa preventive suspension sa ombudsman. Straight to the point. Atanig pagtagad ro buntaga mga kaigalaan ha kay ang ombudsman ron ni himo na og show cause order ngadto kang Gobernador Gwendolyn Garcia. Apan ang iyang abogado nangatarungan nga wa kunoy basihanan ang show cause order sa ombudsman ni Garcia tungod kay nakakuha kini og temporary restraining order gikan sa Court of Appeals. Straight to the point. Onerong legal battle mahigala tanawon tag unsay dugang aksyon sa ombudsman ani. Unya matud pa dunay lain pang kaso nga gipasaka batok ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Now sa ako nang ginaingon permiro mahigala pag kuha nilang TRO do na patoy daghang mga hisgutanan labot sa hisgutanang legal. Ang akong opinion adto permiro nga pasagdi na lang na si Gobernador Garcia total gamay naman lang mga adlaw. May na lang nang naa siya diha kay Tam John sa Mananakutob. Taman sa John, no? Kay kuan naman na June 30 human naman. So pasagdi na lang. Pero sa pikas bahin na unsa bang hitabua day nga managinot pa man sa mga adlaw na habilin indeke? 1.2 billion pesos. Mo'y gusto mga higala nga idali sa pagpalabang ang maong kantidad. Naunsa man in taon mga kahigalaan? Ngano nga certified as urgent man. Kining mao mga higalang pagpalabang sa 1.2 billion ka pesos. Straight to the point. Asa man ning kortaha di ay? Unsa man kadinalian di ay gyud? Ha? Ang gipagkinahanglan ini mong kwarta. Kapaspas ba may gala certified urgent god? Imagine ka kung certified urgent na pinaspasay na. Di na mo agi mahigala og natural nga procedure sa pagpasar og usa ka balaod nun. Straight to the point. Kay gi-certify ko niya ang urgent. Nganong naingon anak man na Gwen, ha? Kini ni ang kumuton hunaon June 30 naman lang kutob. So hatagi higayon nga kanang muhatag sa direksyon ni anang maong kantidad. Ha? Mauna ang bagong gobernador Sugbo. Sagad mga higala karong mga panahon na day kanang padung na outgoing na nga official mag hinay-hinay na pamutos, ha? Kini siya may gala mohimo magyapo mga laka nga lahi. Ti amo na mga higala unya aton tiwasog hisgot ron. Unsa man ka urgent na? Certifying urgent. Kung kana tambal, alam mo ka 1.2 billion? Kung kana ipalit og mga tambal aron nga para kana sa atong mga provincial hospitals. Para kana sa mga district hospitals, okay. Why problema, ha? Pero unsa man atong lilion para unsa man day ni? Sa infrastructure ngano man? Ha? Unsa man mana ang mga tao magduda gyud, ha? Unsa man ang kontraktor to nagdali na unsa man? Nagdali na ang kontraktor, nagdali na si Governor Gwen kay June 30 na lang kutob. Straight to the point. Kani mga pangutana kini, ha? Pangutana lang sa publiko nganing anak man. Unsa man doy, duna di ay kanana ang dinalian emergency nga between life and death kasamang ken? Aton tiwason nun mga higala ha sa paghisgot ni. Kay may panimugob no ay na lang pag labot-labot sa kwarta binilyon din na sa Kapitolyo eh. Kay hinihukom naman mga Sugbuanon nga ang ilang gisaligan ron mao na si Pam Bari 4 atong ihatag niya kana may klaro kana nga mandato 1.1 million gud kapinday ang kang Pam. So ang imo layo kay margin 300,000 kapin ang margin. Sa mga Sugbuanon ni klaro na ginana. Unsa man tis Gwen in town oy. Mas malipay pa mga tao kanang chill-chill na lang ka ba? Total gamay naman lang ni nahabilin nimo. Kutob naman ka June 30, report ka sa Kapitolyo, imong ginuton lang na nga lingkod-lingkod ka sa mga opisina isip gobernador. Unya chill-chill ka, kapi-kapi ba ka diha o mag-TikTok ka na lang din ha.
Kini dali manigob ngano manigob. Atong tiwasog hisgot ha. Dali ni may gini mga higala kay wa makurom wa matuki tong maong isyu ni adtong iyang gipatawag nga special session. Straight to the point. Unya do na pa may laing session nga mahabilin day unsa may mahitabuan ni. Atong tan-aw na mga board members mo nang ingon mga higala si board member Borgonya wa kumutunga kay klaro ni nga bad faith kini. Kining gihimo mga higala nga pagpalabang sa 1.2 billion. Straight to the Pero point. nitingog sab si provincial board member Tata Corominas. Atong panidaan ang mga board members ingon sa nga ang iyang pagtambong sa sesyon wa magpasabot nga moboto siya day. Kay pwede man kuno nitambong siya dito. Wa man to makurom pero ang iyang pagtambong wa magpasabot din automatic nga moboto siya. Ang iya do na kuno sa pangutana o uban pa nga pagsukit-sukit. Sa among tanawon ha kay ang katawhang subuanon ron mubantay man ani. Atong bantayan ang atong kwarta. Ngano man ning kalakiha nga pinaspasay man kayo. Kanya akong tiwason ni mahigalang gisulti kay adto man ni agi sa opisina sa Vice Gobernador Inday. Unya ang katarungan mga higala ni Vice Governor Glenn Soco ang tiwason karong adlaw para kuno i-renovate na kuno sa opisina di ay sa mga bag-ong board members. So inana nakadinalian di ay board member Glenn Soco, Vice Governor elect Glenn. Kini ni ang napay dakong tsansa no nga imong kuha ang imong kaugalingon bag-o pa man no mutarong ka ba sa imong pagsugod palanggani na unsa naman ang kalakiha Glenn. Pero taas pag chance no taas pag chance kay posible man gud unya nga basin ogi kidhatan magkasangguin ya di sa kabalibad mga higala. Basin niya pohon ba og kanang wa nasguin sa Kapitolyo basi mo okay na si Glenn. Ato tagaan kag chance pero ayuhan ng imong mga lihok. Labi na ng imong katarungan nga magdali ta atong i-discuss ha. Ikaw usa ka amahan, panalitan ikaw usa ka amahan. Muna una kag kaon bahala go ikaw imong anak. Unahon ang opisina sa mga official sa mga board members bahala na lang tong mga probinsyano, mahigala, mga subuanon nga nagkalisod. Straight to the Alam mo point. taga, ako ipakita imong opisina Glenn ha. Ang opisina ninyong Jongke, ang angay ba nang i-renovate? Straight to the point. Courtesy sa imong Facebook. Ako nang gikuan dire, gipakuha ang sa atong mga reporters dire kay public naman na publish naman na Courtesy sa inyong mga Facebook diha. Ako ipakita sa publiko unsa ning imong opisina kanindot. Unya human mugasto na pod kay mo kunong dali gyud ning 1.2 billion kay gastuon kay nana may bagong board member nga mo puli sa opisina para i-renovate Pero hatagan tagag chance napay dakong panahon nga motarong ka ayo kay sugod pa lang gani mo na mag unsa ning kalakiha unya padung pagug ka no padung ka pagka serbisyo pagka Vice Gobernador itarong-tarong kuno gamay Glenn kay nagtan-aw mga tao nagtanaw nakatutok mo na kung kulom karong adlaw sa Pamantalan da Freeman. Cebuanos are watching the Capitol. Straight to the point. Nagtanaw sa Kapitolyo. Nya ikaw po Vice Governor John Davide. Vice Gov John. Medyo butanon ra ba na si John Davide, no? Pero John, kay bawabaya ka nga sa tanang gobernador ikaw ro in taon may gidaog-daog diha. Kaya di ko sa katingog dahil sa kwan na. Iya kutob lagi sa pagdukdok sa gabil, di sa makadibate, di sa mahigala makasponsor mga balaod nun. Unang higayo na, gikuhaan yun in taon John mahigala. Siya rin, Vice Gobernador. Sa history sa Sugbo nga, di yun makalalis, di ko pwede gikuhaan sa gahom ba? Limitado kayo o gahom ang Vice Gobernador. Nya karon napadong nakahawa bitaw Vice Gov John. Kinini ang barugi na lang po ang imong prinsipyo taon po. Barugi ang imongan nga Davide maayong tao. Kanang imong amahan nga si John Davide maayong tao. Ikaw nagtuog mi nga kuan ka baso anya lang kayo palabi og kuan kay padung at least nabay ligasiya. Nya kung gusto kang mobalik sunod at least okay po na imong record. Kay nagtan-aw man mga subuanon nga ayoy naunsa naman ning kalakihan mo na maghilom pa man mo stirana. Sa kasubra mahigalan John Davide god nga murag buutan ba. Wa sa say libog pero murag na say kay ubos sa actually gid. Asa magamingita gobernador nga Vice Gobernador nga igo sa pagdukduk sa gabil lagi trabaho. Diba? Way lain. Giunsa man na ninyo John Davide diha sa kuan. Unang Vice Gobernador sa Sugbo na nga ginana ninyo. Nga gikuhaan siya sa iyang mga
kagahuman diha mahigala sa iyang as presiding officer kutob na gud siya diha sa pag-preside o pagdukdok sa gabil. Di gani mahigala makadebate, di gani maka-sponsor og mga resolutions. Naunsa nang kalakiha niya karon himuon pa yung instrumentos Davide nya mosugot lagi pong kana Vice Gov John. Kanini ang kuan sa panagsa kanang usay di man enough good nga tarong lang kita kay kinahanglan mo barog sa kamatuoran. Straight to the point. Pugos na taon to sa kuan bitaw in taon dagan taon sa congressman dito sa kuan. Dito sa second district. Naman na yung mga kuan ba? Pero marugi na lang kay nagtanaw mga subuanon ba. Total gidaog-daog man sa kadinha kay mao mga tao ba unsa ka diha. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad rumutaga mahigala sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kailaan ang ato sang paghatag o pagtagad mga kaigsunan sa dugang pa mga issues kay kinini ang tuana o kinas Cristina ni apel na. Sige kay kinini ang kuan man 41 ka mga cabinet members pag ingon pang BBM mga higala nga mag-courtesy resignation. So tuana ni file na mga higala si Cristina may pagkawa maglangan-langan. Unya courtesy resignation man na kay aron nga posible gustong BBM nga kunuhay iyang ayuhon ang dagway sa panggobyerno sa second half na nining iyang pamunuan. Kinini ang maghuwat lang mo kay ako gisayangan ba ko sa uban unta nga cabinet secretaries day nga do na mo tay angayan ba katong uban way sayang oy may reason ninyo oy. Pero maayo kay naapil na ni Mang Higala wa maglangan-langan pod si Cristina. So karon okay na no og itudlo kag laing kabinete da naara na nila dihang Marcos og i-reshuffle mo or baka di gyud gani da pauli lang ka di sa Cebu na pag TikTok lang mo si mong inahan nga si Gwen. Ay pareha mo si Bilyana no. Kunya mas may pamalipay mga subuanon nga kini tan-aw bang sayaw na mo diha kay lisod man og mag agaho medyo problema mahinuong dako. Sama karon mga higala na ipalabang pa man gyud ni Gwen ang 1.2 billion. Kutob na lang ka sa John. Imo pa gyud nang stilan baya oy. Straight to the point. point. Tagan tanig pagtaga sa panuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya atong balikan ang isyu mga kaigalaan ining sa provincial board kay kinini ang mo ni akong panawagan ngadto kang Vice Governor John Davide padung naman ka mohawa Vice Gov so pagbilin og legasiya nga makaayo sa mga tao sa Sugbo no. Unya ikaw pod Glenn Soko padung pamangka sa imong pag-serve isip vice gobernador dako pang tsansa nga ikuan nimo itarong nimo ang imong pag-serbisyo kay karon medyo labi na ang paghatag og mga prioridad ba no Vice Gov Glenn. Ang paghatag prioridad ig budget bitaw sa kwarta ug asan to ibutang ang kwarta ihatagig prioridad ang angay tagaan jud unahon gyud nato kining unahon ang mga opisina di man ni paita aning kalakiha. So ang ato ba nga as a decision maker ba kamao kamo tan-aw hain dapit ang hatagag priority no parehang guwen ba nga pasagdala ng mga hospital basang iyang suloy-suroy hala suloy-suroy. Kung suroy-suroy mahigala nindot na pero kinalan nga ma-okay na ba imong kahimtang ba sa imong panimalay panalitan ko sa balay kada bang okay na nanay pagkaon nanay natay stock sa refrigerator natay kuanan niya suroy-suroy na lang kay pero wa pa gani pagkaon nang naa niya moingon unsa man imong papa unsa man imong mama sige suroy-suroy wa may bugas dire di ay nagsakit-sakit mga bata wa may tambal medyo lain paminawon ba ha. So bismo gani ang mga sa atong pagpanarbaho gani indayken ang una ka ng trabahante take ikaw kasugod mo tagtrabaho to speaker sa estasyon ang atong concern gyud nya amo kani adto mangutang ng tagka pagkaon ini gaabot sa pizza 15 bayad pizza 30 bayad di ba ka kunahunaan nagsuroy-suroy og asa eh kunahuna day ka ato Boracay day nga ang imong kwan igo-igo pa gyud sa pagkaon di pa unahon gyud nimo nang basic needs iwigo ra gani nga palit na to pagkaon utang-utang nagibot sa pizza 15 bayad ana isod man kay na mangutang tas is unya dayon atong isuroy sa Boracay. Kailangan to prioridad. Paano tayo maka-angat-angat na gamay
sakto na bita-bitahan na gamay ba, di ingon niya maunsa gyud, pero mga tangat na kagamay medyo natubag ng atong basic nga kuan, atong mga pagkaon ang ana. Nya tay sweldo ginagmay na tigom-tigom gamay, magsabot na dayon nga sa mayo manuloy ta. Ana. Dili po unahon ng halasiging suroy-suroy. Mo na nga ingon si former tourism secretary is Durano day nga kanang suroy-suroy. Sakto to nga pa magsuroy-suroy kanang mga mobile clinics. Ingon si is Durano kanang suroy-suroy nga di man suroy-suroy sa mga destination nga kuan gyud. Personal man ang self-promotion man, di man tourist destinations magi-promote, self-promotion. Sunod-sunod po taon ni Gwen ang iyang mga cameramen nga kamera ana. Paukyabs ka o galingon, nagsayaw lang, sunod mahigala. Gwen. Gwen Garcia. Nawayon man to imong vlogger nga akong tingog mo nagpiit nga napiit nga tiki. Amo ingon sa ko nga prehala maming Gwen kay ang sinayawan Gwen mo sag sinayawan og tiki nga wa na ikog. Ako lang ibalik ang panaway ba ibalik ko lang. Okay lang. Ako man dawaton akong tingog murag tiki nga napiit. Sag di lang kay kita ko sinayawan ni Gwen pod. Mura man po mahigalag tiki na putlag ikog. At least tabla me. Straight to the point. Now, atong pagtagad mga higala na atong dugang hisgutanan rong buntaga, mga kahigalaan. Okay, atong balikan kining 1.2 billion pesos kapin. Kadako-dako ning kwartaha mga higala. Dili ni milyon ha. Billions kini. Bilyones kini mga kaigsunan. Unya, kini ni ang niadto unta mga higalang Miyerkules. Wa man manunga ang mga board members. Suwa mapasar. Kay way kurom mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Lalim ka special session ang ipatawag. Unsa day nakadinalian ka ng maong pagpasar ana? Ngano nga special session man yun certified as urgent. Unsa man goy naa mahigala kung i-certify nga urgent. Doon na mga higalay pagpanglaktod nga mahimo diha. Kay urgent god. Nya 1.2 billion kapin ka ng kwarta. Angay pa nang debatihan og maayo doon ay first reading ana, second reading, third reading kay dako ko ng kwarta, billion ko na. Pastilan. Ug unya ang nito nga mga higala nga mga board members. Pero kining mga nito nga ang daghan man ning wa mo tunga kay tan-aw nila bida. Di man ni mga kagalaan. Buto na naon si Gwen Garcia ron limdak naman eh. Kutob na Tom Jones na langgod. Taman sa John na lang. Pero kini mga board members kani adto mahigala iya man laning dalion ba? Murag iyang mga saop. Ang uban mahigala wa na mo patuon niya. Payon urgent na kinahanglan mag-session ugma tunga mo na. Wa mga nahigala manunga. Suwa makurom. Ang nito nga mao ning mosunod. Ako ning tagaag pagtagad kining mga nitunga o katunga mo tunga na naparabay regular session mga higala. Kay June 30 pa kining June 30 no. Makaingkag mubo na lang unta ni. Pero si Gwen mangibuling ko din ha may daghan pa may buhaton. Mao na nga bantayanan kaayo sa mga subuanon. Now, ang nito nga adto si Vice Governor Hilario Davide nga maoy presiding officer. Ug unya laing mitunga board member Glenn Soco, board member Mike Villamor, board member Red Duterte, board member Kerry Shimura, asawa ning San Shimura, maokoroy congressman sa 4th District, og si board member Victoria Corominas Toribio. Straight to the point. So, 5 ka mga board members ang nito nga, plus ang ila mga higalang vice-gobernador nga si
John Davide. Wa makurom. Kay doon na may wa manunga. Ha? O gunya, matod pa mga higala sa interview, akong tagagpagtagad kining nasuwat dinis pamantalaang The Freeman, nga ang proposed 1.2 billion pesos supplemental budget kapin was meant to fund critical programs under province general fund, including the 2025 annual investment program kon AIP. Og matod pa kining maong resolusyon, ang mga sakop sa media wa pa man kakuha sa itemized gyud. Asa ihagbong unsay dapatan ining mao mga kwarta, gabihan dali man gyud maayo eh. Natural magduda gyud mga tao sa man ang kontraktor gipresyo na mos kontraktor. Dalian na ninyo din taon ha kay agoy. Kay siyempre ang mga tao mahigala mangutan na magid ani. Unya kay wa pa man ma-itemize og asa man day unsa may gamitan gyud ining 1.2 billion. Sa dihang gi-interview si Vice Governor-elect Glenn Soco. In fact, niya man ni ganing pamantalaang The Freeman. Ang atong mga reporters dito si Inday RV Veloso ug Rimart Pugoy naka-cover sa nini. Unya niya pod sa pamantalaang The Freeman akong basahon. Matod pa dinhi. Balikon ako ha. Vice Governor-elect Soco in an interview noted that renovations and office improvements for the incoming board members were among the reasons for the urgent request. Sa binisaya pa, si Vice Gobernador-elect Glenn Soco sa dihang nahinabi, niingon nga kining pag-renovate o kining mga pag-improve sa opisina sa mga incoming nga mga board members, usa kini sa mga rason ngano nga ginalian. Aminaw ko dai kini mao mga board members, wag na siguro kibaw ni dai gihimo na silang rason in town. Ambot lang ha. Board member, good morning, good member Nilo Sino og Malcolm Sanchez. Di man kay ko magkatuo nga. Wa pa gani mo kasugod og serbisyo sa probinsya mo, di man na mo niya opisina inana. Pero duda ko dahil nga, gigamit lang yung taon ni sila, yung taon ni Glenn Soco po nga may katarungan. Kaya mo, matod pa niya, we already identified asa ibutang atong duha ka board member. Matod pa niya. Soco said, referring to board members elect Nilo Sanchez Asino o Malcolm Sanchez. Ulin eh. Ulin sino. Karon, board member Glenn, kay matod pa niya kaniho usaday kuno di ay sa rason i-renovate ang opisina usa kana sa mga rason nganong ginalian gayod kini. Atong klarohon na ang Mandawi is a lone district. Ang board members diha duha, si Glenn Soco o si Junkie Uwano, duha ka board members. Karon wa naman ning duha kay si Glenn Soco na promoted naman siya na papili man sa vice governor, so vice governor na siya. So ang iyang opisina mo dako pa gyud. Niya ang ikaduhas Junkie Uwano, mayor naman sa Mandawi, ni daog man pagka mayor. Sa tupad kanang duha di ay kapwesto sa pagka board members na bakante na kana. Kinsa na may bag-ong board member? Si Ulin Sino o si Malcolm Sanchez. Sila'y mopuli sa opisina ni Glenn Soco o ni Junkie Uwano pagkarindot sa mga opisina nila Indaykin. Kung ikaw may mupuli sa opisina ng Glenn Soco o ikaw may mupuli sa opisina ni Junkie Uwano Indaykin, di na kinahanglang i-renovate, oy. Pero sige lang, kinahanglan magkangyong i-renovate, pida, no? Ako ipakita kaninyo kining opisina ng Glenn Soco. Amanda, sige, be. Ikawan ko ng picture dong, be. Dong Rald, be. Mao na ang opisina ng Glenn Soco, kini, kini. Pwede ba na, kana, zoom in ko no, be. Pwede na, kana. Be, napay zoom in, kini ang opisina. Mao kini ang opisina nimo, board member Glenn Soco o karon vice governor-elect na ka. Kini ako, baboy personal ning atong komentaryo, kay di man pud pwede o di mo badlongon, nya mo patuyang mo din nog gastos kwartas katawhan. Ako kang pahimangnuan nga,
ang paghatag og priority ba? Mao man imong rason nga ang mupuli anang imong opisina kisa may mupuli ana si Olensino or si Malcolm Sanchez. Kay duha man mo kabuk na bakante inyong opisina. Kay si Junkie Uwano di naman mag-opisina sa iyang opisina kay na mayor naman sa Mandawi. Tuwa na sa mag-opisina sa Mandawi City Hall. Unya ikaw pod kay Vice Governor naman kay imo na nabiyaan na imong opisina sa Vice Governor mupuli ka sa Kang Davide, no? Kining imong opisina Glenn, tanawan nindot ng opisina Glenn, oy. Unya, mao ni imong urgent na gyud nga gastuhan ni sa renovation Glenn, wa man ni maagiig bagyo. Ang mga pobre nga magtan-aw miingon, hala, kanindot sa opisina ni board member Glenn Soko, pwede magani nang naa diha ok nang pwede magani nang iyang opisina kanang naa may kalimpyo noon niya kanindot sa mga bangko o sa iyang sofa, sa iyang nindot mga opisina na pa iyang table nga nindot na ang iyang kisame, ang iyang bintana. Asa may angay i-renovate anak ko no Vice Governor-elect Glenn Soko. Asa may i-renovate anak? Straight to the point. Besulti ko. Kay mo man na imong giingon din is pamantalaan the Freeman. Matod pa nimo din Vice Governor-elect Soko in an interview noted that renovations and office improvements of the incoming board members were among the reasons for the urgent request. Sabi ni saya pa di ay kini ko nung pag si Vice Governor-elect Glenn Soko sa usa ka pagpakighinabi miingon nga kanang pag-renovate o kanang pagpa-improve sa opisina nining mga incoming board members. Jesus Ginoo ko pag ka serbisyo pagka board member maupay pagkadaog. Paminaw ko di sila may nagkuha na dahil si Olensino o si Sanchez dili sila oy. Paminaw ko diwas na miingon nga nimuliman sila nga ako mong opisina ha andam na daan na mong opisina diha kay okay na mulingkod na may karon June 30 di ko mo tuosan. Gigamit nimong rason kini. Paminaw ko kino si Olensino ro nag basi na minaw sa programa ron kay Malcolm Sanchez basi nagkape-kape ron tuk anos kape. Ako di man ko makato ambot laga ha unsa gyud kalimanding si Olensino o si Malcolm Sanchez moingon nga iandam na nga mong opisina ha kanang opisina ako may mupuli ana imong opisina Glenn iandam kay kuan na dan renovate na dan di ko makatuo may ikaw man sa kakanang bago pa ka ba nga bago pa ka napili mo pa pagdaog nimo ug unsay available opisina uy kanindot ning opisina ha abi nimo Glenn kanang imong opisina nindot kay opisina ha oy unya ang kang Junkie Uwano nindot sad pwede ganing katulgan gini na. Ang mga naminaw nako karon og ganing akong followers sa social media. O tawa ipakita nako ninyong opisina ang Glenn Soko tawa ang aircon split type aircon sa may duha ka buok yang aircon dai split type. Unya ang iyang mga lingkuranan, ang iyang kuan nindot man. No hayman kuno bitaw tatog kanang naagian ba untag tsunami ba Glenn? Nagian ba kanang nga nabag-o magud na igo sa audit unya nagtuon ang opisina mo nga unahon gyud ang opisina no. Doon sa ning kalakiha or maklaro na to nga kining kalakiha palusot lagi ning katarungan na. Hamay urgency ana. O moingon mo ipalabang ka ng 1.2 billion para sa tambal alang sa mga provincial hospitals, alang sa mga district hospitals. Ako mismo moingon ko, ayaw glangan ilabang dayon. Ako mismo. Ilabang ditso. Ayaw glangan mo. Pero kani, aron ipaayo anang opisina para sa improvement, para sa renovation, yan ang opisina nga dili pa angay i-renovate. Straight to the point. Okay mo, ang inyong opisina, inyong unahon, ang mga subuanon, nag-antos, nya, ang inyong opisina mo inyong unahon. Tarong bago na. Be, ikaw kuno Glenn, na ako no Glenn, di ba Glenn? Nama sa kay private company, although, ako kay bago kung sagi kalaki ni mo, pero, di ba ikaw leader gani ka? Kung inigpangaon gani mismo, ikaw amahan ka, pakatuon ka gaon, wala po unaha pa pagkaon ng mga anak. Ikaw leader ka, nakarihanda ron na pagkaon, unahon ni mo mga tao ni mo si kaon-kaon, bahalag maulahi ka na lang. Bantay ka daikin? Una lang mo kaon, una mo,
Ang paulahin ako, okay ra ko. Una lang mo kaon. Pero kini imo mag una-una mo, ala ang kwarta unahon taning ato nga manindot kanto opisina nga bugnaw gyud ni. Ha, bahala na tong uban. Isa may gusto nga magpa-renovate ana, kini si Olensino o si Malcolm Sanchez, tinuod ka na? Or nagamit lang ng ilang kwan? Di man saban demanding din si Olensino. Good morning mo Olensino o Malcolm Sanchez. Wa pa mo makasugod gani og lingkod John 30 pa mo mulingkod. Inyo na ipa-renovate daan? Ha? Or wa gid taon na sa kasayuran day. Basin og wa gid sa kasayuran taw gigamit man mo nga ni Glisuko eh. Kay tanawa ha, kanang imo pisina gani no. Mo manay pulihan kay kamong duha sa Mandawi nga district. Kamong duha may wa naman kay dagko naman inyong ranggo, na vice governor naman ka. So biyaan nimo nang opisina ha mo puli diya si Olensino or si Malcolm Sanchez. Nya ang usapod kang jungki wano pulos gud mo mga nindot na inyo mga opisina. Ako na si Ili Bolonos may nagsulti nako day tinuod ba to si Ili? Kaning mga konsyal sa Sugbo nama sa ilang opisina gipanindot. Ingon si Ili nindot kay opisina sa Margot attorney. Margot ba Osmeña pagka-konsyal? Kumo ba? O nindot. Pero nigasto ko sa Margot dahil siyang kagalingong kwarta. Nigasto si Margot Osmeña siyang kagalingong kwarta aron nga iyang ipanindot pagyod ang iyang opisina. Unya kani karon ang kwarta sa katawhan inyong gastoon kanang imong opisina nga di pa angay i-renovate. Unya moingon ka urgent dinalian? Ha? Paano balik ko na ko ha? Mo na dinalian maton nimo sa interviews the Freeman sa Vice Governor-elect Soko in an interview noted that renovations and office improvements for the incoming board members were among the reasons for the urgent request. Bida, sabi ni Saya pamahigala. Vice Governor-elect Soko sa dihang nakighinabi sa pagpakighinabi miingon nga kining pag-renovate kuno og pagpalambo sa opisina sa mga bag-ong mga board members maoy usa sa mga rason ngano nga dinalian gayod kining maong request. Bida no? Stilan. Makapanglingo-lingo ka, oy. So, wa ni mapasar kay wa man nga ang mga board members. Na pa may mga regular sessions. Tan-aw na to. Kay si Burgunya, mahigala board member Burgunya ni Barog og niingon, dili ko mo-appeal anang klaro. Ha? Asa tong statement Burgunya day? Be pa kuan kuno day. Aman to oral. Statement Burgunya. Jimbo Burgunya. Kadto to ang board member sa kuan 3rd district. Wa sa mo to nga. Og iyang gi sulti nganong wa sa mo to nga mga kaigalaan. Ha? Ang iyang rason nganong wa sa mo to nga. Dili sa gustong ma-appeal aning klaro nga kinini ang klaro mga higala nga bad faith. Ha? Wa mo kwan. Purbida mga kailaman to eh. Ato tanawar ko ng okay na. Kuan ko Zoom kuno dong. Kini board member mga higala sa 3rd district. Oh. Be atong basahon. Maklaro. I refuse to be part of a clear evident bad faith for the approval of the supplemental budget amounting to 1.2 billion in total as requested by outgoing Governor Gwen Garcia that shall tiwas clearly hamper the administration of Governor Pam Baricotro. Limang ka na pagkasturya ha? Dili isa mo appeal mahigala ng kwan? Evident bad faith. Ha? Dili isa mo appeal. Wala sa mo tunga. O katong ubang mga board members mahigala, wa manunga. Na karon sa regular session og mutunga mo unsa inyong boto, nagtan-aw mga subuanon ha? Nagtan-aw mga subuanon. Ha? Tanawa ang tingog sa mga subuanon. Ha?
O, kaya pa may mga regular sessions, tanaw na to. Kaya ingon man si board member Victoria Tata Corominas nga ang iyang pagtungaw mo pasabot nga mubutar siya. Karon among tanawon og unsaon nimo pagbutar nga. Ha? Kaya nahibaw man ta nga naman yung loyalty dia sa One Cebu. Pero karon nga ni ana ni tingog ng katawhan asa man ninyo inyong loyalty. Arriba sa One Cebu sa inyong party or ani sa mga Subuanon. Ha? Asa man mo mulaban ron? Nga rin ni Gwen Garcia sa One Cebu or ang mga Subuanon nga nitingog na mga higala. Tanawar kong mapa asa mga mapa lad sa voting. Mapa ni adtong May 12 nga election ang pagtingog sa mga Subuanon lad. Asa man to ko akong giingon nimo nga andam da antong kwan katong kampam og kang kani kanang blue kang Gwen na kanang green kang Pam. Tanaw si Gwen Garcia nakakuha 700,000 kapin, si Pam nakakuha og 1.1 kapin kabuto. Kana og ikaw may board member ana na green. Sa to pa naningog na diha ni daog si Pam. Kanang blue ni daog mga higala ana si Gwen. Straight to the Kamo point. mga board members anang maong mga na green diha kanang daog. Ha? Unsa inyong buto ana kumutunga gid mo? Ha? Kay mga Subuanon mas nalipay pa mahinuon wa mo manunga gani itong mga board members. Nan kumutungagin mo sa inyong tingog. Ibutang ta kini Jungki Uwano mahigala taga Mandawi. Ikaw Jungki Uwano, mayor na magkakaron, pero remember, gipasagdan na mo gyud, gipasabong mo duhan Jonas Cortez sa Mandawi. Ha? Hala sabong la mo diha, bangga mo pagka-mayor, pero guin mo tanan. Tiya mo na. Gipabangga lang niya sa lahat pag-away lang mo. Okay ra niya. Nya patungahon ka karong kwan, tinawa ang tingog sa mga Mandawihanon ha, gilubong sa guin diha. Straight to the point. Gilubong si Gwen sa Mandawi. Muna'y tingog sa Mandawihanon. Ayuha og butar. Unya og panalitag mo tunga ka, pero di ka mo tunga, mas malipay man mga Subuanon o di ka mo tunga nga nabisi man si Jungki kay bag-o mang mayor. Kining sa First District, Tanawa, gikan sa Talisay, padong sa Sibunga, Karkara, Tanawa. Daog si Pambalik 4 niya, kinsa may board member na si Bacaltos. Asa man? Si Bacaltos og si Daan. Ayuhan niyo og butar ha, og mutunga mo, og di mo mutunga, ay na lang mutunga. Pero mutunga mo, tanawon na mo ang inyong buto, usaon niyo pagbuto ng 1.2 billion. Ha? Nakahibaw ta ang inyong loyalty diha sa One Cebu, pero tanawa, human namang eleksyon. Human namang eleksyon, nakita naman ang tingog sa mga tao. Magpabilin ba ang imong loyalty ngadto ni Gwen Garcia o ang imong loyalty ibalhin na alang sa katawhan sa Subo? Ha? Timan-in ninyo ang giingon ni Manuel Quezon. My loyalty to my party ends where my loyalty to my country begins. Sabi ni saya pa, ang akong loyalty, ang akong pagka maunungon sa ako nga partido na human sa dang nagsugod na ang akong loyalty sa akong nasod. Human namang eleksyon. Loyal ka sa imong partido. Pero human naman loyal na mo sa mga tao. Kung atong i-apply diri mga higalas probinsya, ang imong loyalty ni Gwen Garcia, ang imong loyalty ngadto sa One Cebu, natapos na. Sa dihang nagsugod na ang imong loyalty alang sa mga tao sa Subo. Balikon ako katong maong pinulungan ni Manuel Quezon og mo inyong ibutang sa inyong nahuna. My loyalty to my party ends where my loyalty to my country begins. Matalinong talakayan. Diretsahan. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Boses na pinakikinggan. Opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Murag ubay-ubay naman ng mga cabinet secretaries ka nakasubmit sa ilang resignation. Actually, murag kong masayangan gamay. Medyo masayangan ko ni Kuanbaya, ni Angara day. Bago pa mo ko siya natudlo nga DepEd Secretary. Nga ma-appeal siya ani kay Kuanman, courtesy resignation man. Submit lang, no? Courtesy resignation para matagagigayon ng presidente kasi iyang pilion niya. Pag-change niya sa hulagway siyang administrasyon. Naon tanay mahigala. Pero magbantay tani unsa na kini nga pakulo mga higala.